15 anyos nga dalagitang dinakpan sa curfew may reklamo human matud pa gilugos sa sakop sa barangay Leon Garcia, Agdao, Davao City. Ani ang detalye. Wala damas sa dalagitang itago nato sa pangalang Chinchin. Dayo gikan Davao Oriental nga ang pag-anhi sa Davao City inay muskwela og mutabang sa panginabuhian sa iyang igsuon. Nahimo na hinoong pait nga kabahin sa iyang kinabuhi. Adlong Sabado, nadakpan kini sa mga tanod sa barangay Leon Garcia. Human abdan og curfew, gikan nagtubag og module sa balay sa iyang classmate. Apan inay intrigo sa kapulisan, gitaguan kuno siya sa barangay hall. Di pugos lang ko niya. Kaya masuko man siya kung dili ko mo inom. So pagkauman og inom, Ni kuan pagkataod-taod sige ko niya painom tapos nakalasa ko glain. Tapos pagtindog na ko na tumba ko dayon di salo ka tong lalaki. gipugos pa kuno siya og painom nga daw dunay sagol. Hinungdang nawad-an siya og panimuot. Og pagkaugma, gidala kuno siya sa mismong balay sa usa ka Richie Sigara nga sakop sa BDRRMO og didto gilugos. Pato ko niya dito sa iyang balay og dipaligo. Dito na sa iyang kwarto iya kong dilabtan. Human sa duha ka adlaw, gipapauli na ang biktima og didto na gisukit-sukit sa igsuon ini kung unsay nahitabo ug kung nganong napuno kini og kiss mark. Pagkagabi ako sa gipakaon. Pagkagabi ako sa magpakaon. Natingala man ko sa liog na sa chikinini. Naadrian niya pati bahagi sa hanto tinaa sa chikinini. Hingko kinsa may nagbuhat sa imuhaan na. Muto pagkanap ko hindi siya matugan. Ang sospek nga si Sigara, misibat, human nabulabong ang gihimo. Mipasalig ang kapitan sa Leon Garcia nga tabangan ang biktima ug nanawagan nga pasurinderon ang sospek. Gingnan yun ako sa nagyunsan nimo ang bata. Isa wala man kap ako ra mo ron nakintal ko ana ako nang gikuanan nga ako nang mapasurinder. Angay nga i-turn over dapat sa mga barangay tanod kung naa sila ma-rescue nga mga minor de edad nga nagratagaw sa syudad ilabi na lapas na nila sa curfew. I-turn over jud nila ni sa Women and Children Protection Desk sa ilahang pinakaduol nga police station. Buot sa DCPO nga paimbestigahan kung nganong wala gi-turnover sa mga tanod ang dalagita nga nakalapas sa curfew. Mipasalig usab sila nga mahatagan og hustisya ang nahitabo kang alias Chinchin. Napasakaan na sa tuang Women and Children Protection Desk o complaint sa piskalya ang mga suspitsado through online regular filing o muatubang sila sa kaso nga violation sa Republic Act 8353 ang anti-rape in relation sa Republic Act 7610. Ako si Real Suroche para sa One Mindanao.